Ling, Ling. Ngano ka ba, uy? Bugnay kang hangin, umingaw na. Oo niya. Ling, Ilan diha kay banay? sige na, Ling, Ling. Puyo ha. Kagabi mihago ka lang ba ya? Ayaw! Musta? Malit tayo na, sa dihan nagbuwag ka. Ikaw, kumusta naman ka? Ay, nakatigom na. Nakatinggom na? Ha, subo pasabot di ay. Ako yung nagdag-bankrupt ni mo. Noon na kumungo ka tigom. Sama di ay. Kung unsa makitaan, palitan na, palit ako. Agoy, meron sa nagbuhat ka. So, arin ako. Sila sa pagkaog na murag yung sikinsa. Kung dili ra mo sa pagpakilo, ay dili ka sugto na ay. Ayaw! Diba, kumusta na kayo? Dugay naman itong kita na. Mga bitaw guliat? Hindi na ka na eh. Oo, lagi. Pilagbukin mo anak. Ito ka buok, polos lagi mga babae. Uy, kisabay nga anay. Ang usa perla, ang usa perle, ug ang usa perling. Unya ni ka maglibog initawag ni mo pa nga anay. Inom lang ako nga. Pero uno, per dos, per tres, dahil mo, mga aon na tao. Ayaw! Se acabó. Free drinks in the house.